kumusta? Mayong adlaw karatong tanan. Welcome diri sa atong pagparaguban sa atong tulumanon sa Facebook o sa YouTube. Ang atong hisgutan karon ang mahitungod na sa malabot nato nga himaya uban sa kaluwasan nga gihatag sa Dios. Usbon ko, malabot nga himaya nga gihatag uban sa pagluwas o kaluwasan nga gikan sa Dios. Atong basahon ang atong teksto karon nga makita nato sa Roma 8:28 ngadto sa 29. Romans 8:28 payon sa 29, familiar sa English nga all things work together for good for them that love God. Ato basahon sa Bisaya baton pa dire ug kita kahibalo nga ang tanang butang kauban maglihok alang sa kayuhan sa kinsa nahigugma sa Dios ngadto kinsa nga gitawag alang sa iyang katuyuan. 29 mingon dire nga kay kinsa nga iyang nailhan na siya usab na destino nga muhaom sa imahe sa iyang anak kay siya unya ang unang gianak sa tanang kaigsuonan. Ato ning sabton baton pa dire. Mga igsoon kini siya pamilyar nato nga bersikulo kanunay nato ni siya madungog sa mga wali ug sa mga diskasyon. Diyan kinsa nga nakaila sa Dios ni bati gyud nga Dios dunay gahom. Walay mahitabo sa kalibutan kung wala niya gitugot sa atong nasayran. Siya makagahom, ako ang iyang gahom nga nag-operate ni ko manang gitawag sa makagagahom. Apan wala kita nagtuo sa kapalaran sama sa gibuhat sa ubang mga pagtulunan o ubang mga reliyon tungod kita nakahibalo nga ang makagagahom nga Dios manuluyon o nagabasi kini sa iyang pagkaamahan. Kinsa nagpadayon nga nagamping kanato nga dili siya mosalikway, dili mo biya busa kita nga matag usa kanato gipangayo kaniya nga maglig-on atong pagtuog pagsalig ya sa iyang gugma aron nga ang atong pagtuo dili mahanaw kung dunay mga kagubot o mga pagbutos o kining mga kalisdanan. Kaning mahog magyapon kining nahitabo sa atong palibot karon mga paglutos gyapon ni sa atong pagtuo. Kay nagkanan karon wa may tawo karon nga wa magluya diha sa pagtuo tungod sa mga paglutos ug mga pagsulay. Sa pagkamatuod atong pagsalig sa gugma sa Dios, si Apostol Paul nangingon sulat siya nagkumpirma siya sa atong personal nga kaluwasan aron kita walay isa nga magduha-duha o walay usa nga matay-og diya sa pagtuo. Ang Dios mipili kanato o kanimo o kanato matag usa kanato sa wa pa kita mataw kay ikaw ug ako anaa sa iyang hunahuna sa iyang kasing-kasing. Kaila siya nato o sa wala pa tukura ang kalibutan busa siya hibalo sa kinsa kita nga pagkatao sa atong mga kinaiyahan o sa mga katuyuan sa atong kinahilabman. Atong relasyon sa Dios mas nagkalaom kaysa atong mga hunahuna. O dili ta langyaw diha sa Dios apan duol o gilado kaayo kita kaniya. Naghulat kanunay siya kanato isip amahan nga naghulat sa pagbalik sa iyang nawalang anak o katong gitawag og prodigal son. O gyapon ang Dios kanunay naghulat kanato nga kusata nga kanunay magpailaw sa iyang gahom. Naghandom kanunay sobra pa sa atong paghandom kaniya. Ang walay sinugdan o walay katapusan Dios kay balo nga una sa tanan sa atong mga kaagi, sa atong mga labaw sa tanan siya nasayod sa atong kaugmaon yang gibutang ang mga tuyo niya una sa kanato tungod kay bisan kita wa pa nasayo din tungod kay kita itagna pinagi sa katakos sa iyang pagkabalaang pagtugot aron mahimong anak pinagi kang Jesucristo. So kanang iyang lawom nga for knowledge sa English pa daan nga yan ang nakita nga kita mahimong anak kaniya pinagi kay Jesucristo kinsa nagwagtang sa atong mga sala, nipildi sa lawas sa atong sala diha sa cross
kang Kristo lamang ang pagpili kanato ug diha gikumpirma pinaagi sa pagluwas ni Kristo bisan kinsa ang nagkupot sa iyang anak na si Jesus dili matarog tungod kay ang balaan nga Dios patinud-anon man sa iyang saan nato. Busa ilhon nga ang Dios naghatag og katuyuan sa atong kinabuhi ug gitagna aron mahimong mahimayaon sa iyang kagustuhan pinaagi sa imahe ni Kristo kinsa naglingkod sa tuong kamot samahan. Ang Dios dili gusto nga dunay lain-laing ranggo nga matag anak apan siya nagdala sa tanang katakos sa pagkamapainusanon, pagkamaaghop sa iyang ug amo ni mga batasan no, pagkamapainusanon, pagkamaaghop o kini bang pagpaghimakat do sa atong kagalingon kini pagbinay sa atong kagalingon sama nga si Kristo naglakaw diri sa dito pa sa kalibutan mismo siya iyahang dinay ang iyang self maningingon sa Biblia nga pagsunod kay Kristo ato nagi self denial. Babasa po nato kung atong tibawason may igsoon diri sa mismo sa Roma 8:30 ningon po sa busa gitawag sa Dios kadtong iya nga kung gitawag sa Dios katong iya nang gilain. So gitawag sa Dios kung iya nang gi-separate. Wala lamang niya gitawag sila kun dili gihimo usab niya sila matarong o gipaambit sa iyang himaya. So gawas gitawag siya i-justify sila gihimong matarong. So ang Dios personal nga miunahuna sa iyang gugma og nakigsulti kanato personal dungog nato ang lawom niyang tingog diha sa ato kasing-kasing yang gituyo nga mabag-o og mamatay ta sa karbo og sa atong mga lawasnon nga batasan ug mahimo kita maputli magpugong sa kaugalingon adunay pagkamatinud-anon ug katarong walay gahom kanimo alang sa balaang pagkinabuhi kun dili ang pulong sa Dios kinsa galihok sulod kanimo usa ato gyud kining basahon ning Biblia kanunay pinaagi nining sulat sa Dios diretso nga nakikistorya siya kanato pinaagi sa Bible ang Dios diretso nakikistorya kanato ang Dios sa iyang gahom mas determinado alang kanato iyang gihatag kanato ang Holy Espiritu isip garantiya sa iyang mahimayahong kinabuhi sa ato pa ang himaya sa Dios nakatago diha kanato si Kristo mupakita lamang sa mga mata sa mga magtotoo busa iyang gugma kamatuoran ug pasensya sa trabaho diri sa atong kinahanglan igsoon. So dili siya makalimot kanato apan iyang humanon ang iyang plano hangtod sa katapusan. Ang Dios mismo wipili kanato alang sa pagsagop usa ipaghimakak nato ang atong kaugalingon ug dalhon nato ang cross ug sunod sa anak sa Dios gikan sa cross paingon sa lubnganan hangtod sa himaya kay karang butang galihok alang sa kaayuhan sa nahigugma sa Dios. Mani saad na igsoon nga gihatag ni bersikulo nga ato dito nang karon. Bueno, igsoon medyo wala na pud tay igong oras no sa atong pagpanaguban atong gihangyo ang matag usa nga naminaw karon ug kasunod kanato nga muban sa atong pagampo himuon na kini nga pagampo mao sa pahimong pagampo karon ug atong i-invite ang presensya sa Dios nga magauban kanato mo giya kanato sa atong pagampo karon pagampo ta balaan nga Dios ang kami nagasimba kanimo tungod kay ikaw dipili ka namo diha sa panahon pa sa kakaraan nagtagna nga pinaagi ka Kristo nga magsuot sa himaya sa iyang gugma kinsa kami nga imong angayan pilion sa iduha kami sa among mga sala abrihi among dunggan aron kami maminaw sa imong pagtawag sa balaang Biblia dawatang among pagkamatarong pinaagi sa dugo sa imong anak ug magpasalamat kanimo sa imong pagkamatinud-anon ug pagka mahigugmaon kami nagatuo sa imong giya ug kami nagapangayo sa imong kumpirma kanamo ang kasiguruhan sa nga
kami malikay sa daotang adlaw aron kami dili matarong apan makasinati sa imong belang espiritu nga nagapuyo ka namo isip garantiya sa maabot nga himaya. Amen. Igsoon kung imo kining giampo nga pagampo sa kasing-kasing, tuhoy nga ang Dios magalihok diha sa imong kinabuhi karon o imong mabati ang gisaan sa Dios nga himaya nga kining gisaan sa Dios nga malabot nga himaya pinagi sa kaluwasan na iya gihatag kanato. Salamat sa imong